si Tenorio, Timpa President, Timpa Chairman na kung Kidlawan Vegetable Farmers Association para ipakita na po niyo ang double cropping sa talong sa pawan o ang palaya. O karon mo gamit tag double basal kombinasyon organic o kining inorganic synthetic nga abono. Muna ang technique guys kay akong gipauna ang talong nga mamula ko saan ako sa pawan o palaya kay para nga dili siya mag-boilo sa palaya ang hindi pong talong motibas-tibas niyang bunga. Ang bulo nga bunga pakita na ko niyo unsa ang double basal kini ako ning gibuhat sa atong palayahan ako nga inektarya karon kamay ni kong gitamnan kay lote na ako napalit 20 por 20 ko 400 square meters nya October pa man ko ni balayan ako sang tamnan og gulayon kay sayang po kay bakanting mga bulan October pa man ko magbalay at biro pa ron tanawa guys kung sa kadaghanan ang basal nga abono ang abonong ibutang 5 grams lang kining kutsara sa kutsarita sa kining Jollibee ay pugos dunga gagmay lang kada bangag 5 grams kung wala mo kutsarita nga sa Jollibee pwede karang tansan sa mga Pepsi na tansan kanang sa mga gagmay nga Pepsi tansan may gamit ka na o para sa pabutangan tanan kaya human anig butang sa butangan po yung yuta nga nipis yuta nga nipis yung ibutang ipakita na ko yung yuta nga nipis nga ibutang ang yuta po yung ibutang kana pong dili po ng niwang yuta mo tambok-tambok nga yuta ini nga yuta pulverize ni kay gikan ni gi halingan o kanang murag gikan kanang tagkusina kana na sunog ni o kanang kayo kay sa murag nabutang tag tibaling murag abuhan butangan mo nipis nga yuta ang ibutang kay usa nimo ibutang tong organic nga tae sa vermicas nipis lang nga yuta ibutang nga dayon isapaw ninyo ang verme muna ang verme nga mong gigamit mapansin ninyo na pa yung mga tae kanding kaya pa kini sa madugmo kay bago naman yung gibutang sa mong kahon kay nagharvest pa may itong pagdako sa mong palihan karon bago ni binutang nga mga taes kanding ni sagol mga sagbot ya karon na dugmo kun di ni makadaot na butangan to tagsa lang ka kumkum kay budget kay gamay pa pud ang ako yung nadugmok sa birme nga wate nga kuan yang kibali kinalibang manay butang sa tagsa lang kumkum pero wala mo ikapalit sa synthetic nga abono katong abono triple 14 pwede mo gamit og triple 16 pero sa karong panahon na mahal na kay triple 16 kay nagkantidad na rong triple 16 o mga 3,000 ang sako hindi na makaya mo gamit na tag complete kay bato-bato pa lang 2,000 ang kapit na sako nakakita po ko ninyo guys ang technique na sa pagtanom direct na akong tanom akong nagabaging o seedling pagkita nyo ko yung liso nga tagas na nga ako nang kita patuyok patagas kaya nagsigir og ulan-ulan sa Pebrero na nagulan-ulan may ning inaani itanom patagas sa siya og gamot kay ugma sa hapon kini mo gawas na siya di siya madugay glob-glob sa yuta kay og ang inaani kong direct nga imuhang gagmay pa inaani imong itanom inaani pa lang inaani pa ang gamot daga pa tulok adlaw usa mo turok may ning inaani na siya kay ugma sa hapon sa ipakita ugma sa hapon kini mo gawas na ni siya kay importante inyo ring kumuon pwede ba daghanon basta ang kini yung kamot dili ingon nga direct sa kamot kay init inyong palad binasa ning nuog ibutang ninyo ning liso sa palya nga turok naon inyo pong itabon og gamay dayon kining sobra pan rin sa inyong kibali daghan nga giputos sa tabunan magukab ka gamay dayon imong itanom siguro nimo nga mailaw mo gining gamot tagas-tagas naman ni gamot kay gituyo ni para dali ra siya mo turok ugma sa hapon sigurado ko gawas na ni yan na rin yung pagtanom guys ikulikot lang gamay i-plaster rin yung gamot nga kini maubos gining gamot nga taas kay ako nang gipataas og tuyo kay sige ulan-ulan kay mubo pa siya gamot pag ulanon ni siya tunga sa adlaw straight malata ni siya muna kung gituyo gipataas kay gamay ra siyang oras nga magpundo sa utak kay mugawas na ni ugma di lang kay kinahanglan jog ilubong na sa tanang gamot ana ra ang itabo nimo kini ra pong vermicas kay di gini sa ingon nga og sa Bisaya pa gyud
mabikahan kay tair nagkanding homok production iduot ra gamay. Narang style ninyo pagtanom o kanang palya nga direct dili hasol. Kasi kato magbaging-baging ka para ning gamuta taas nang gitan-aon. Inyo gini siyang importante nga dili ni siya mailawom ning kibaling yang mudahon. Ilawom ni siya ya kini nagpaingon sa babaw ang kamot. Inyo ni siyang iduot og gamay ang tumoy nga mabalik sa yuta. Tapos og duot tabunan nyo. Kining kilid-kilid nga vermicast inyong binutang og daghan mo vermicast pwede niyo na sapawan. Pero pwede ra pod tabunan rag nipis sa daplen example si pikas o isunod. Pwede ra po ni siya ma-plaster yang gamot. Kinyo gyud i-plaster nga mailam ang gamot. Alam po gipulog kay babali. Pwede ra kinanaw ra pagtabon. Ngani ra ang technique sa disa kanang direct nga tanom di na magkinahanglan pa og baging-baging. Mas sureball ni siyang maayo ang tubo kay di na matandog ang gamot ani kaysa magbaging mo nga matandog pang gamot igibot may puruhan pang mga putol madaot pa. Nga kini po guys ipakita na ko ninyo nga ikahuman na mo tanom amo aning tabunan siya og bunot kanang bunot sa lubi nga kanang upras kaya di na mo tabunan daghang kay dring manok. Ang resulta ni palya pagturok ani mag-ana ang porma mugawas ni siyang kini maraw niya unod inigawas aning unod daghang manok magsuroy tuktuko ni siya. Akong istyle tabunan ko ni og bunot amay po'y bunot mga daghan kay kapaliham ni siya na dati bunot nga murag maporma sa bukong nga tutungan mo imong ana ang pagtabon ana ang pagtabon ugma sa hapon o di ba sunod buntag mugawas naman to siya inigawas niya ato imo to siyang paani kung pas magkuhaan kay di pud bisili kuhaon ikuha nimo ani igawas natin pakita niyo sunod ay kagawas ato inigawas ato kinahanglan jo bantayan sa ang manok kay yo bantayan po magputi man gihapon to kay di pa siya mo green kay igo pa man siya mubuak matputlong gihapon sa manok ug maura to kung ikasulti niyo sa ikatudlo sa direct nga tanom sa ampalaya ug sa talong nga gi double croppingan og palya gipauna ang talong gipabulak isa usa na ko gitamnan og palya kay dunganon gud siya inigsugod og bunga sa talong bunga pong palya wag dili kayo makaboylo ang talong kay mao nga naman sa palya mo akong gipauna ang talong usa na ako gitanom ang palya og marto ako gatulnyo bahin sa kanang double cropping kung talong double croppingan ninyo og palya pero kung palya double cropping ag talong pareha to nga mong gipang video dito sa una namong video dili pa to matibas ang palya gitaman na tong talong katong sa tunga nga bags plastic mulch kay tama mubuhay naging talong usa maputol ang palya pero kanang katibason na pud nga palya og mao to salamat. 24 hours later. Karon guys ako ipakita ninyo ang katong palyang gitanom kahapon di ba nakaingon ko nga ugma mugawasi karon hapon na po ni magkasumana buntag gitanom nya hapon na ko giukban mo yang hitsura na mo nga imo sige yung bantayan ang palya nga unay manok mo siya maabog nimo kay di pa kayo niya nay green pero ang puti-puti pag yung unod, tuktukon pag sa manok, labi ng manok nga kulang kay kaon. Muning kitabunan sa ginamo og kuha niya, inikhaw mag turok na kuhaong gini mo tong tabon, kaya mo kuhaong tabon. Puti mo po na siya, kinahanglan mikingit sa adlaw. Mao nga imong tangtangag tabon niya, bantayan sa jong mo siyang hasulang manok, bantay sa mga duha ka adlaw. Kay og maka-green na siya, mabukad ng dahon, hindi na po siya hilabdan sa manok. Pero wala yung mga manok, apoy talaga human yung ukab sa yung bunot ba o bukong o di ba kanang bagol nga dagkogod pwede man mo itabon pwede ra di ka mahasol og bantay og wala lay manok og mao ra to daghang salamat.